Hey, yo, what's up mga kabisda? Kumusta mong tanan? Medyo dugay-dugay na punta wala ka-upload, no? Og naay gusto i-istorya sa inyo si Sir Sauki Makabat. Yo, let's go. Biryani. Bismillah. Sheesh! Bang libre daw siya og biryani mga kabisda. Kading oras sa manggod, break time na mo. Nami sa oras na break. Maong nami oras mo adto sa paborito na mo na restaurant. 5 to 7 minutes siya kung nakaisakyanan. Pero kung imong lakon, medyo layo-layo dyan siya, no? Og init po sa gawas kay summer man karon. Og mamarayig na lang po ko sa inyo mga kabisdak, no? Ayaw mo kalimot og like, subscribe sa ako ang gamayng YouTube channel. Daghan kay salamat sa inyong suporta. Og hapit na tamabot. Og mao na ang Layaly Ghala Restaurant. Siyempre dapat mo paso si Sir Sauki Makabato. Taga Tingin-Tingin, Lanao del Norte na siya mga kabisdak. Nakapuyo po na siya sa Iligan City sa Barangay Tambakan. Og naanata sa sulod, si Tropa mao na siya ang mag-serve na mo permente every time na mo anha mi sa ilahang restaurant. Og mao na ilang menu. Inyo nakita. Matik na nano taga-anha na mo dira fried chicken biryani na namong order. Karon gina-serve ni Tropa ang appetizers. Sayang lang wala tong mga green leafy vegetables na appetizers. Pero okay na. Lantakan gihapon nato na. Og mao na ang fried chicken biryani. Kung mangutana mo aha ang fried chicken nasa ilalom sa rice. Thank you very much. Ingana ang way sa ilahang pag-serve dira na restaurant. Mukbang time na. Ingani na lang no, mitras na ngaon mi. Akong ipakita sa inyo kung giunsa nila pagluto ug unsa ang mga ingredients sa pagluto sa fried chicken biryani. Chicken 500 grams, salt, Kashmiri chili powder, turmeric powder, and egg. Ginger, garlic paste, maida, marinate, and keep it rest for 30 minutes. Deep fry in sunflower cooking oil. Boil 1.5 liter of water and add salt. Whole spices, 1 are soaked 500 grams, basmati rice, boil 75% and keep it in a strainer. Heat sunflower, oil aroli, onion slice, salt, turmeric powder, Kashmiri chili powder, garam masala, fennel powder, tomato slice, crushed ginger, garlic and green chili. Cook in slow heat until tomato gets mashed, water, cashew nut paste. Mint and coriander chop, fried chicken, 0.75% boiled basmati rice. Mint and coriander, fried onions, fried cashew nuts, and raisins. Cover and cook in slow heat until 10 minutes and keep it rest for 30 minutes. Remove the lid after 30 minutes. How much, brother? og ang nabayaran ni Sir Sauki sa mga gikaon 2.7 Omani Real nasa 412 pesos. Wala na sayang. Thank you. Oh, full tank na kay Miana mga kabisdak, no? Busog na kay Miana kay naka-extra rice man mi. Libre man gud ang extra rice. Maunang kung adlaw-adlaw nimo sa pag-anha sa ilahang restaurant, manambok jud kag maayo. Pabalik na mi sa among trabahoan. Og syempre ay mahuman ni ato ang vlog. Ayaw mo kalimot og like, subscribe sa ako ang gamayng YouTube channel mga kabisdak. Inyong nakita ang mga dagkong sakyanan na truck diri na dala, no? Industrial area manggod ni siya diri na lugar. Diri ang agianan sa mga dagkong truck. Again, mauna amo ang ginatrabahoan. Hapit na tamabot. O gaya mauman ay istulti si Sir Sauki Makabato sa inyo ha. There you go. What's up?
June X 87 pH.